gusto lang nako ba, matinahon akong girlfriend. Okay. Promise? Shane? Promise. Ano na buhaton sa ako? Lagi. Thank you. Salamat kay Shane. Anya, di na ako magdugay ha? Hatod di ka. Salamat kayo. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind. Princess, ikaw lang ako, ikaw. Ang gantong ko. Let me hold Hindi ka din parang you, baby. Okay. Jen! Oh! Till they Ano take siya man yung itong pinangga? Tanood, tanong-tong. Imo, pangka, din. Ano mga... Jen! Naghila ka? Nga naman, kinsa na naghilabot ni mo, ha? Kinsa na binuang ni mo? Huwag man away, uy. Ubus ng Jingjing. Wak taong silver Jingjing. Tingkapan ko, silver. Atubangan, ito pa po. Wow lang Jingjing, dong. Wow, Jingjing. Ay, taon sa ni mo, Jen. Uy, sagdi lang, ha? Saon man ang imong manghudin, anak, magina. Kanus apa ko na mitahod ni mo? Na, mauman di ay na. Hiwa pa yung ka maanad, ni anak, magina imong manghud. Sakit lang tumaan, Jingjing. May emosyon magining bata, uy. Ano na bagong retarded nga may emosyon? Sakit lang tumaan, Jingjing, may dungdung. Kaon sa nimo, Jen, eh. Yung sa man gusto kang hapo-hapo na ko imong dughan? Ayaw lang dayo. Ayaw lang ko day kay basig mapanwayan niya ko day. Nisugod na magkimog-kimog ang virus day. Nisugod na sa akong kamot. Si kuanan day si Daddy Vincent lang nimo day kay imo magin ng amahan. Ayaw lang ko day kay delikado day. Na, sige day. Ako lang tawgon si Papa nimo day ha. Si Sir Vincent. Akong adtuon ha. Dinhi lang ka ha. Pabot ka lang ko day ha. Ma'am, si Sir Vince? Ato, alistor mo. Saan ko yung Vincent? Si kuan ko ba si Jinjin ba? Maghapong-hapong sa iyong dughan. Isa? Ang sakit ko iyong dughan. Niya? Mas yung mga ganang bata, mamay. Kung paminaman mo, di magina siya retarded. Ano ba? Sige, ako na yung mat to. I'm siya. Naadi ako nga, ilang taon to. Correct, retarded. Ano ka? Ang sayo ng drama? Sakit lugaan, Jingjing. Yan naman. Ubus lang Jingjing, silver. Unsa? Nanang haupos magkulo ka?
Kinsa makunog kang magpatahod, day? Hoy! Nahibaw ka, Jinjin? Ikaw na ginagdag ka gubot ng bayan! Dili dago po, Jinjin, uy. Ayaw na na kung lalisa pa! Ay! Ano bang huwag makabalaglag sa kung sabakan ka ni Atoy? Nahibaw ka? Nagdag ka problema sa kong papayo! Daw problema, Jinjin, uy. Uy, Ma'am Pearl, unsa ko ni mo? Sa? Upay gisakitan sa dughan as Jinjin, imo mo gisamutan. Ha? Kahilas ko tao ni mo! Dali, Jinjin, ihatod ti ka sa imong kwarto dahil na. Duwa lang po, Jinjin, uy. Duwa! Mo na'y dili na'y tarde! Hmm? Sana niya, uy. Bungo. Liwat lang simple si Mama Persa. Maldita. Nabaling daw na dayo. Si Shin Pearl ay liwat ni Ma'am Pearl. Na. Sige na. Ana, magkuang ka. Nay maayo eh. Di lang ka magduwa itong brum-brum ka. Uy, ito eh. Ay, duduwa lang tag. Ay, lalagi. Mag-practice mo ka kagsuwat. Oo. Sige. Para Jinjin suwat. Ala, mag-practice ta. De, tuluan ka ha. Gani. De. Dali, dali. Oh, tuluan ka. Ay, gawdo. Oh, tuluan ka. Dali. Ha, sundan ni ha. Okay. Na. Ikaw suwat. Pero nga ha. Anak, nudong Anak. Sundan na ha. Nagadak ko. Mama? Nagadak ko. Kana, Ya, sunod. Nga gamay ha. Na. Bibi? Bibi na siya ha. So, sige Shane. Salamat kaya. Regards lang ko ni Tito Paul at ni Tita Corazon, ha? Oh, sure, no problem. Oh, palig lang kung ingon sa imong mama ug papa na una lang ko ha. Sige. Ingat. By the way, nabot naman din mong igsuon. Oh, si Ivy, abot na siya. Don't worry, next time arin ako, paila na ako siya sa imo. Okay? Promise na ako. Sige. Bye. Sige, bye. Kadalay ko